Nalipay ba mo nga naamoy lawas? Gusto ba mo nga part sa inyong lawas maparalyzed? Nalipay mo nga naihangin? Gusto mo nga mapolluted atong hangin? Lipay mo nga naapay tubig? Gusto mo nga maglunop na? Adi sad. Gusto mo nga nalipay mo nga naatay yuta? Gusto mong maglinog? Adi sad. Nalipay mo nga naay adlaw? Gusto mong mapaong? Kining akong gipanghisgutan, pulos gini hinimo dili sa tao. Nya matod pa sa ato karong ebanghelyo, kining tanan nga niya atong makita pulos gini hinimos Ginoo. Why nabuhat nga dili hinimos Ginoo? Pasabot ang tanan nga dili hinimo sa tao, ang Ginoo gyoy author ana. Nya ang tanan niyang gibuhat pulos gyud mapuslanon, pulos maayo. Karon alingiya sa imong tupad. Ingna nalipay ra ka ng imong naong. Lipay? Ay daghan kay karon nga wa mo dawat. Kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang Ginoo mo'y nagbuhat sa kalibutan, pero ang kalibutan wa mo dawat niya. Siya'y naghimo sa iyang katawhan, pero pag adto niya sa iyang katawhan, ang iyang katawhan wa mo dawat niya. Gani, ang mga propeta nga gipadas Ginoo gipang patay sa katawhan nga gustos Ginoo nga mudawat niya. Sa katapusan siya naginianhi. Mao niya atong gi-celebrate karon. Nagpakatao siya. Unsa may resulta? Nalansang sa krus. Mao na ingon siya ang kahayag mianhis kalibutan, pero ang kalibutan naglagot niya, gipili ang kangit-ngit. Ngaigsoon, nganong ingon ana man ta ka way batasan. Nganong ang naghimo nato, ang nagmahal nato, ang nagluwas nato, ang nag-alima nato 24/7, way luya-luya, way undang-undang, yanu-yanuhon malang natog sa likway. Kibaw mo ngano? Kibaw mo ngano? Tungod na sa sala. Kanang sala. Maunay mubuta sa atong mata, musapong sa atong dunggan. Ang atong mata di nakakita sa Ginoo. Ang atong dunggan di nakadungog sa Ginoo. Nya unsa may mabati sa atong dunggan, unsa na may makita sa atong mata, ang kanindot sa kalibutan. Kutob na lang tas kanindot sa kalibutan. Di na ta muila sa nagbuhat sa kalibutan. Kanang mag-color ka sa imong buhok, nakaila pa ka anas nagbuhat sa imong buhok? Tubag. Ambot lang. Kanang imong kiskison ang kilay nimo, nya ilisan lang nibog badlis, nakaila pa ka ana sa nagbuhat anang imong kilay? Ang imong naong nga brown imong papution, or ang puti imong ipa-brown. Sa tawag na ipatan, tano. Nakaila pa kas gabuhat anang imong panit? Kanang imong ipalaygit ang imong fallopian tube or magpabasiktomy ka, nakaila pa kas gahimo ana ang imong reproductive system? Kanang mo inom kag pills para lang yun di ka mamabdos, nakaila pa kas gahimo anang imong mga healthy hormones nga imong ipapatay anang chemical? Kanang mag-abortion tungod lang kay nasipyat, nabuntis niya, high school pa, grade 12 pa, college pa,
Or nabuntis kay ni kuyog-kuyog sa pari nya minyo. Dili ang pari mo hinungdanan ni kuyog siya sa pari. Tuwa man sa sakristan dito, tuwa may lay minister. Kamusad ba? Pari mo sa inyong pasanginlan. Usahay noon, masipyat sa may anak. Pero, anya, ipa-abort na yun. Nakaila pa kas nagpa-turok anang bata diha sa imong taguangkan? Ana ba? Yano-yanohon lang natog labay ang mga basura diha sa mga sapa, mga tais baboy, tais sa hayop, mga hugaw nga hinugas, iyabo diha ng sapa. Nakaila pa kas gahimo anang sapa kanang mga tuburan? Ana ba? Yano-yano latag putol anang mga kahoy. Ang mga kahoy nga di angay putlon, pamutlon. Ang kahoy nga naagyod suod sa karsada nga angay putlon, di sad putlon. Nakaila pa tas Ginoo ana nga naghimo anang kahoy, naghimo anang uban pa. Mao ni ang mga pangutana. Nya moingon gani ka, wa ko kaila. That's the end of your happiness. Mao na ang Ginoo matod pa diri sa unang pagbasa, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagsangyaw sa maayong balita. Kanabang mga tao kuno nga nagsangyaw nga ilha ang Ginoo nga mao'y atong hari. Ilha nga ang Ginoo naghari na diha uban kanato. Mao nay mga nindot kayo kaysa kanang kasigig tigom sa kwarta, siging tigom sa kwarta, siging padako anang iyang kwarta, iyang gahom, iyang kanang iya ra yung kaugalingon ba? Luoy kay na sila. They are in darkness. Di gina sila kakitag silingan. Di kakitag silingan. Kita ko karos mga tao, nagpanon-panon, panon-panon. Asam to sila padong, aporti man itong daghana. Mulinya sila sa mga pamilya nga nanghatag og pinaskuhan, mga bugas. Mulinya sila dito. Wala, linya yun. Ana. Huwag sila kakita nga sila mismo naa sa di ay mga gasa nga angay unta sa nilang ipaambit. Maura man ginay kuwang nato. Nya ni hisgot dayon ang akong kuyog sa sakyanan. Kana sila padir manghatag gina sila sa una pa na sila manghatag. Nako dato day kay na sila sa una. Di padir lisod sa sila sa una. Unsa ra gud na sa una. Pero sige lang nila panghatag akaron ni daghan gidoy. Ana ba? Muna, moingon jud ko, way tao nga manggihatagon, unya maampuon, nga wa mo asinso. Pero wa sa ko'y nakit ang taong daw, nga istrikto kayo, nga wa maut-ot ang kinabuhi. Oh, unang maut-ot ang iyang naong, din agyud ka maong mo smile. Mag-ana lang. Ana. Murag na paralyze na ba? Di ba? Og di ka maparalyze, mulihok ba na imong muscle? Maparalyze ka, di na mo na mulihok. Mauna ka na mga daw. Sige, lingya imong tupad. Ing na, wapa ka maut-ot. Ni asinso ka o ni ut-ot. Oy, kada mga daw kay tanan, labi na nang di mamalit og slat. Sa stilan. Mga naong ana, mga bugat kaayo. Pero kanang kusog kay mamalit og slat, bisag way kwarta, din alang gyud mukaon kay mopalit og slat, kana mo asinso gyud na sila. Ang naong palang ana nila daan, nindot na kay tan-awon, smiling kayo. Pero naiuban daghan kay kwarta pero di gyud mopalit og slat, di gyud mo donate. Sos, daghang kwarta pero ang naong mura gyud gibitayag simento. Di tinuod. Tungod kay kanang pagkamanggihatagon maunay unang kinaiya sa Ginoo. For God so loved the world that He gave us His only Son. Wa siya manghatag natog basta-basta. Mao gyud ang iyang anak. Mausad na ang kinaiyas mga santos sama ni sa mahal nga Birhen Maria pagkamanggihatagon ang iyang lawas nga wa hilabtig laki gihatag niya sa Ginoo para gamiton sa Ginoo. Kita dinhi, asa ipagamit sa Ginoo ang lawas, pero ipagamit sa silingan. Nga buangon. Ginoo na gani mo gamit, di magpagamit, pero silingan gani. Gamit.
Sama nang magpuyo-puyo. Way mga kasal, nagpuyo-puyo. Wa day mo gaginamitay sa inyong lawas, ana. Siging ginamitay. Nya unsa man tay gustong gamiton sa ginawa ng inyong lawas, aron mangumpisal, aron maglimpyo sa sala, gamita ang inyong lawas, pagsangyaw nga hunungon taning mga sala, nagsigi naman ang kaglumlum anang sala. Ginamit ang imong lawas nga hinatag sa Ginoo. Unyag masakit, Ginoo, ayuha in taon ko, Ginoo, ayuha ko. Ay, daghan kay din hiya. Di lang nako hinganlan, pero maluoy ko ba? Daghan kay nangayo nato dinhi og hinabang para sa ospital, hasta gani na mga tambal, kana mga bugas, paayos ilang balay, o kanini ang lungon. Unya kasagaran, abi ninyo, ang mangayo, na nag-live-in. Nya dayon ingon padir ang akong live-in partner gi-atake na sa ospital, mangayo ta kog kwarta nako, ako nga nagsigig wali nga ayaw mo pag live-in, ako pag ipangayuan. Wag gi kaikog ba? Pero ako kay sunod-sunod lang sa Ginooan eh. Naaman sa kolekta gamay, sama ni mga buotan mo, huwag bang ginis kolekta. Ako lang sang bahinan. Bahinan yun. Ana, live-in, mga ka-live-in. Anhi mangayo. Napamagani uban, mabdos, pader, magpa-prenatal ko. Nya, sa mga ato, ana, isa wadyo ko budget pader, bisag pamliti na lang. Nako, unya, ay maday mong bana. Nawa na pader, sa tumbana na ko. Gitukhang raday ka. Wa na kay bana. Pag human ato, tagaag prenatal. Sus, nibalik na sad. Sugos igsuon, nanganak na padir katong imong gipa-prenatal. Unya unsa man sa isulod ni sa padir ang gasto di sa dito sige anakan, mga gatas, mga unsa may natampo in tawo nako adto niya nga ako may pagastuon. Hisgot pa siya mao din ako pagastuon, ni tampo na lang ko ato gamay. Wa gyud ko gikatampo atong bataa niya ako na may pagastuon. Wa ra ba mohunong diha? Nakaron baganhian na sad gasipit-sipit bata. Ana, ang nakaparat kaysa siging sipit-sipit sa bata na mabdos na sad. Nakuunsa naman sa nang mabdos naman sa kaysa. Na, kuan lagi pa din, ibalik man akong bana, akong kapuyo. Unya, tinukhangay na sad, na mabdos na sad, ngayo na sad budget. Pagkaway mga batasan, ingon ana ta kaway batasan sa Ginoo. Sige tagpangayo sa tanan nga grasya ang atong gikinahanglan, pero di gid ta maminaw niya. Ayaw na mo pag binungulay, paghigugmaay mo, pagpasayloay mo, bungol yun, bungol. Pasayloan ang imong igsuon nga nagsigig panglibak nimo, mag-anad ng buang-buang, mag-anad na. Halag matay ng panuway dahil kung tambong. Ana no? Sige. Mura naman kong nangugat. Kanang ingnaran ng imong tupad. Last na lang lingi. Last na lang lingi, ha? Ingna, sugod karon. Ingna ba? Ihatag na kong tanan nganha nimo. Nya ingna dayon, Merry Christmas. Di ba? Manindog na ta. Ipadayag nato ang atong pagtuop, nya inigabot sa lalang sa Espiritu Santo, muhilom ta, og muluhod ang katong dunay kaludhan, aron atong palandongon ang pagkatao sa Dios. Tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Mangluhod. Manindog.